Hello mga kaidol, kumbati na punta mga kaidol diri sa ilalom sa yuta mga kaidol. Naglamba na po na may aning stock mga kaidol. 500 ni kabo. Relax pa po ani mga kaidol kay grabe ka uhaw. Grabe ka po nga sa kong ibati ani mga kaidol kay gisip po ani mga kaidol. Manang dili jud basta-basta ang trabaho diri sa sulod sa tunnel mga kaidol kay natanan punga kahoy sim kamot tiil ug hangag pud nimo gibati init kay init mo gud diri nga area mga kaidol mo laban lang jud ani mga kaidol kay para lang po sa atong sa pamilya nga makakaon po sa tibok adlaw nga makabugas pud ani. Lisod na karon kayo sa karong panahon mga kaidol. Kung di ta mo kayod mga kaidol di jud ta kakaon mao nang maningkamot jud ta maayo mga kaidol balag lisod na nga trabaho o delikado man la basta kay pag-abot sa pamilya